Sigurado kayo ko, kung musunod ka sa sabat sa Ginoo, makita sa Biblia, 70 Adventist ka. Pero kung musunod ka sa sabat sa Romano, na makita sa Encyclopedia Google, Romano Katoliko ang imong reliyon ron. Magpili ka na duha, sa Ginoo o sa Romano. God bless. Ambot og anos kaha na hitabo nga naay koneksyon ang Seventh-day Adventist sa mga Sabbath keeper nga nakasulat sa balaang kasulatan. Never po ko nakabasa nga naay mga apostol nagtudlo nga sakop sila sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist Church natukod lang ni adtong 1863 nga gitukod og mga Amerikano nga sila Ellen G. White, James White, J.N. Andrews, o gitawag og Joseph Bates. Kana nga mga tao, wala na koneksyon sa balaang kasulatan. And at the same time, again, ang mga Sabbath keeper nga gilatid na sa balaang kasulatan, nag-refer ka na sa mga Hudyo o ang ilang religion, Judaism, dili Seventh-day Adventist. So, kung ato ang sundon ang ilang pangunahuna, kung magbasa daw ako ng Biblia, pag makabasa daw kuno ka og tawag ining Sabbath keeping, kung Seventh-day Adventist daw ka, wrong. Dapat magpamembro sila sa gitawag og Judaism. Kaya kung sa Seventh-day Adventist sila magpamembro, subot ipasabot, nangilad sila. Nga naman, kaya kanang mga Seventh-day Adventist nga, kanang giingon nila nga sila daw kuno tawag ining tinuod, mga piki man na. Dili man na iya sa Ginoong Jesucristo. Ug samot na nga, wala kalabutan sa gitawag og Judaismo. Kanang pagpahulay o pagsimba sa adlong Domingo, usa ka na ka-Kristohanon nga gitawag og buhat. Ngano man kaya pinakaunang nagsimba ang Ginoong Jesucristo manggod ang mga apostol. And after the apostles, ang ilahang mga disipulo, sa unang adlaw sa simana sila, nagasimba ang Ginoong Jesucristo, nagatigom sila. O sa unang adlaw sa simana, nagasimba sila ang Ginoong Jesucristo, pinaagi sa pagtipik-tipik, sa gitawag og tinapay nga sa karon at ang makita nga mao nang gitawag og Santos nga Misa. So, buti pasabot, kung mayroon ka nga ang pagsimba ang Kristo sa adlang Domingo, gikan na sa Romanong Pagano, wrong. Mali, kaya ang Romanong Pagano, alam mo sila kanang fix nga adlaw nga igsimba. Di ba ka makabasa sa kasaysayan nga ang mga Romanong Pagano na sila fixed day sa adlaw silang pagsimba. Pero pag Romanong Katoliko, refer ka na sa Christian Church ka nag-exist from the 1st century AD until now. Buti pasabot mo ang iglesia ang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. So, ang mga buhat ni ining moong gitawag kung pundo ka, haom sa balaang kasulatan. So, lahi ng Romano, lahi po ng Romano Katoliko. Hindi nga itong higala manggod nga member sa Seventh-day Adventist, mura og gibutahan ba? Nga naman, kaya di nakabalo mo distinguish on sa kalainan sa Romano o Romano Katoliko. Kaya para nila, tanang kiling-kiling, ice cream. Dako kaya ng diferensya. So, mo na mga higalag mga igsoon So kung nagabasa kag Biblia, ang mga Hudyo naa sila adlaw igpapahulay mo nang gitawag adlaw Sabado. So kung mosunod ka ana unya dili ka sakop sa Judaismo, piki ka. Save sa Seventh-day Adventist. Karon kay naa naman to sa panahon Kristiyano, si Kristo nagtukod mo og iyang kaugalingong iglesia, naapod siya kaugalingon pong adlaw sa pagsimba. Mawala maguba ang esensya sa adlaw igpapahulay. Unsa man ang esensya sa adlaw igpapahulay? Ang esensya sa adlaw igpapahulay mao ang pagsimba sa Dios. Ug ang kanang adlaw ang mga apostol o nagisimba si Kristo adlaw gitawag og Domingo pagkahuman after sa mga apostles adlaw-adlaw nila nagihimo ug ang mga disipulo from 1st to 3rd century adlaw Domingo ang ilang adlaw nga pagsimba. So kung adlaw nga pagsimba gisgutan or sa mga Kristiyano nga adlaw nga pagsimba walang adlaw Domingo, dili adlaw Sabado. So kung tinuod kang Kristiyano, dili adlaw Sabado yung pagsimba kundi adlaw Domingo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po din ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.